Lo. Sus kadugay ba ninyo ganihara ko diring gahulat ninyo. Pagdali mo kay mag-meeting na ta. Iya ni mga naong aning mga amawa ni. Sige, pagdali. Sulod juga tadi tu no. Sige, terang guru no. Sulod. Uy, kap. Mayong hapon kap. Hapon. Oh, may hapon pod. Nalit dyan may kaya napa mo may gibuhat kap. Okay. Simsya kayo. Aptan mo hapon sa, ganara ko buntag kapatawag ninyo. Murason pagyud mo, mga ya mong lihok, gibang lihimos ulod no. Klaro kayo yung mga lihok. Yung nang mura sa ulod. Lingkod mo ari oh. Sige kap, sorry kay kap. Simsya kay kap kay. Sayang din ko. Kumurang duha? Asa mang uban di ay? Okay, balo juga ato nila kap kay. Ingon man sila nga wala daw sila kabasa sa GC ko no. Okay. Di magsilbi ni mga tanuda, mga lausi kayo. O man daw ka ni chat. Ang usa kay gilabdag tiyan kap din ang usa kay sakit yang itlog ko no daghan So nagparuso si Kuan agatong security sa Palawan kap Kuan busy ko no sila ron. Di siya kaapil. si boy kuan tikboy og si kuan Si kita tong usa Tikboy may sakit ang itlog kap. Ang uban wala kabasa sa GC daw. So, puro rason yung ihatag na ako. Tarong nga yung serbisyo. O ganaan pa mong di ko matangtang yung trabaho, ani? May doon ay. Si Steven, Mas Steven, si Dukyo. Sus, problema maning matanuda ni, oy. Puro ra mo rason, wamoy serbisyo, ani. Ya, biyo kayo mga lihok. So, kapatawag ko meeting dahil kaya nakatang ipabuhat ninyo. Yung saan man nga, kulang-kulang man mo, eh. Ikaw, hippie man unta ka. Kami kulang-kulang kap. Kulang-kulang yung dag ko. Asan yung kauban? O, di ba kulang? Kulang-kulang mo. Hippie man unta kung anong wa makaka-organize yung mga kauban, oy. Oy Sus. kuan Ika-hippie na, Totski. Oh, paita ni mo dong, ay. Wapo unta ka, tanga lang. Ako kap. Ay, nagpangutan na, buutan ka. Tama ang pusilya. Naong may gumana. Nanipito ka bala ha, basig ganamo tagtulo mana. Kuha na ko sa tarong-tarungan yung kagalingon. Salan mo yung mga kauban, mga uitagad. Tanod, sus. Mo ni tanod ninyo. Pakaulaw lang mo eh. Asam to yung kaubang pangag katong tos dungjunjun mong kuro to. Mo asa naman to? Tudong junjun. Kap, di sa ko kaapil og meeting ron kay maghipos mis ginamos. So ba ron chat dunjun no? Nya, karon gid ka chat kap. Ay dili. Ugma pa to. I-advance sa message pero para ugma kini schedule. Bugok. Ay, sorry kap. yan Pati ang gano'n na. So dai naggisulti da. So ibati. Oh, wala kap oy. Tarungan na dia ha. Niingon ako nga bati kag kog naong bati kog naong bati kog naong kap. Tarungan yung masada dia kasi masagpaan niya tika. Katawa man ka. Papalo ka. Sus. Ug di lang kagwapo. Trip kang kapitan bagi na kang bago. Chance na. bahala Yawards ra kung hunganay man. Ang libak mo no. Ay, narawag ipakutanan kaya kap. Sus. Wala minang libak. amara mo to kap okay labot ka Tarungan na ha, mga laki yung dagko, mga libakiro kayo mo. Chats doki ay. Kap, wala ko ron meeting kay nagtrabaho kog Valencia. Sus. Usa ni mga tawahan. Oy, usa manghipos ginamos, usa ka trabaho kog Valencia. Woo! Oh, dito may mo anak kap. Kung sabto na lang sa ginato na sila kap kay trabaho mo po na nila good. Trabaho di ay. Nya kaning tanod. Unsa ra man ning tanod ha? Dula-dula ra ni. Bullshit mo oy. Oh, na po ni text. So si Steven. Dugay na ko ni kadumot tuhanan ni. Kap. Wala ko ron sa meeting pod. Kay na akong Iloilo. Oh no. Kus kalayuan naman nitabok lang nigpika sa isla eh.
Mong itrabaho? Ya kaning tanod. Kasi pa to yan, dula-dula rin eh. Pambata nga dula. Wag may mga ayop sa kung saon. Awa, takiyo na rin ang buwang nga. Isla na mo sunod. Buisit mong dagko. Kap, tayo sabi kay, kanina pa kong gapugong ani Kap, sakit naman kay kumpos, Isa ko? Isugot ba na ko? Bagka kay kag naong ha? Lagaw na dito. Luuya po ni mo eh. Sa mga isa, pugot. Stipot ka diya ha kay manghisag ko. Pondo diya ba? Pondo. Saka, pangidag, imuha. Sa man kapitana, oy. Kapitana. Bayan yung mangi, ay. Bayot mo na yung kapitana, ang hihi ko ba si Shablang, tapos ko. Bu, bayot ng pati yung pagkaisuga. Iso kay pero, Ano ang dahil? bayot lagi. Gili? Oo. Iso mo ta kayo. Dugay kayo sunod pa ka magpangiday. Meeting. siya. Nasa naman to siya ron. Ako sa dugay na tuon. Wala ka, ito Wala ka dala. Unsa man yung kapitana ni O? Mura maniga. Uy! Ali pagod lang, awas ka sa ban. Lah, gawin sa mo na siya, oy. Hoy, Kap! Gawin sa mga dila! Namutong sagbot, mga buang mo dagko. Pag meeting mo ninyo dito, kay kulang-kulang mong dagko. Bahala mo diha.